Mo na akong gipuy-an karon dito sa Van France. Nakita mo sa akong kitchen. Mo na akong small kitchen. Walay sulod. Ito sa drawer. Walay sulod. Akong suga. Mo na akong fridge. Gamay na fridge. Na ako'y gatas, juice, apples, soft drinks, so mga sauce, cheeses, sa pa gulay, yogurt, cheese, karne, and what is this? Oh yeah. Okay. Oh, la la la. Oh. Okay. And then dere is ako ang bugas, akong bugas, isa ka sako. Half na lang siya. Mo na ang portahan. O mga delata, takuri, heater, water heater dahil na ilamok. Atay. Delata. And here is may mga gamit. May hipon, dried hipon, mga panakot, onions, garlic. Oh no, onion, yes, still have onions. Sabon. What else? Here. Ako'y ginahos. 1 year na ni kapin. Mga oils, asukal, asin, yes, mga condiments. Oh, ako'y munggos. Munggos. Miswa. Noodles, asukar, sugars, dried mango from the Philippines. Ang ganda. Mga uban pang mga atik-atik. Saan ako ni? Oh. Muna akong toilet area. Shower room. May heater. Muna yung common na studio. Akong toilet. Mga panghugas, pangkinlo. Samin. That is me. And toothbrush, sink. Yeah. How I look in the mirror. Like this. No. Okay. How I look. Yes. Okay. And nagluto dahil ko ukuan. Munggos. I'll show you my munggos. Munggos, sagulan ako, baboy, and repolyo, daghang repolyo. Chocolate nako. Akong kaon ako, I'm about to eat actually. Lamesa nako. Akong box mga labunon, yeah. Tapos ako mga sanina, akong bag. Kung ma-exercise ko, muna akong mat, bali. From Tahiti, ngatag sa ako. Mga sanina, wala ako piluan, sorry. Ako ipadala ni sa akong igagaw sa Sweden. Kani, mga miswa, udong, kani, o kani, ako na yung dalhon. Malit ko, hinahinay actually, o mga tools, kay, kanang, ganahan ko basta, pag uli na ako sa Pilipinas po, na gusto ko na ako i-tools ako, kung galingon, hindi ko mahulang. So, muna akong drawer. Ang akong bed, actually, naitimbangan, nagniwang ko, from 63, 64, nahimo na po kung ano, sa kung pilar good. 57, ano po, 58, ang timbang. What? Gabi 60, karon 50. 58.8, what? No. Wala po ko pamahal. Mana akong bed. Akong gitangtang ang akong mattress day. No, kani nga mattress pasabot. Dili ako yung mattress. Akong gitangtang ang bed gikan diri sa
gikan diri sa kahoy kay di ko ganahan nag-uyog-uyog. So gusto na akong ibutang diri. Ako mga gamit, akong laptop. Oh, gabasa-basa kog scriptures, no? Ay, we need scriptures, spiritual part. Para magiyahan ta. Dili lang sa mga dili ta mahimong selfish. Dili ta mahimong maldito. Muna sa akong gawas actually. Sa akong bintana. Na, bakit unta sa akong bintana? Suga. Bakit na ako? Muna yung gawas. So kung may halimbawa, emergency, I'm on the 3rd floor, pwede ko mulayat aning dari kahoy. Kaya na ako nilayaton. Mga 2 meters naman gikan din sa akong bintana. Padung diha, para mo escape. So maganaog ko diha. Dali ra. Muna akong gawas. Ang gawas kani sa highway na siya. In all directions. O katong miaging adlaw day naka-witness ko og Tour de France, mga cyclist nangagi kay Tour de France man kamon nga season. Amot kung asa na sila ron nga country basta kay tumiaging adlaw sa Friday day sa hapon gabi na. Naka-witness ko og Tour de France nga mga cyclist nangagi sila. Pero dili dito sa while gikan ko sa university. So naka-witness ko sa Tour de France, daghang kay cyclist. Naka-video ko. O yeah. Mora. And this is now my look, my hair. As kayo. Mga nagbabay. Kami pero bugoy mga pugnaw eh. Sige lang. Importante dali. Heart, mind. Bye-bye. Kaos ako.